Maligo mig dagat, guys. Lami kayang tubig dagat. Lo, tanaw kong nawong mutang ko og kuan. Kanang tawag na. Sunblock or sunscreen kay maligo mi og dagat. Balag init kayo oh. Ah! Init kaayo. Ari ra unta talab. Maligo mi. Lami kayong tubig dagat, guys. Oh, tinaw kaayo. Makaibog. Oh. Oh. Pasnilan. Ha? Pia. Pia dito pia oh, tong naikuan. Naipong. Yeah. Ay puyo mo ha, kay makuha na tong cellphone. Ari ko talino na. Lagay tubig po rin buyag. Dito. Ato oh, dito sakay ito oh. Rida. Dihara mo. Dihara ka. Lalangoy. Dani ko kay murag ko ang kuan tanaw ko noon guys, puti kayo. Kanangutang ko sunscreen. Naga na nga ligo. Lalo. Hello. Namang ko. Ha? Namang ko. Hadlok. Namang ko. May mamlangoy sa angkol god. Ay sininong. Na ikaw ready isa. Ikaw ready isa dia. Dito pa na plane. Wow! Ito. Ito nga naman niya. Nanaligo mi guys. Nalami kayang tubig. Ligo na. Na hi. Hi. Maligo ka guys, ali. Taro nga ba? Maligo ta guys, ali. Nalami kayang tubig guys. Inatinaw kaayo guys. Nanaligo mi ni mama ni Adia guys. Adi diri ka sa likod. Diri ka sa likod. Naligo mi ni Adi guys. Tinaw kayong tubig. Agoy, Ginoo. Salom na salom. Ibutang sanina ko ang cellphone. Maligo sa miguan. Wait lang. Hi. Maligo min. Kita magbata itsa guys. Itsa ni. Hawa. Ako pa. Ay sagsaka ayo sagsaka. Tayo kita. Langoy. Okay. Guys. Tagam. Sikat na tayo. Prida ayaw dia, Prida kay nice. Enjoy kay mga bata. Dali na, mangundang na ta. Mangundang na ni guys. Hinit kayo. Mangundang na. Sige na, undang na mo dito na mo. Mangundang kami guys, mangundang kami kay init kayo. Kami punta kay kaligo. Dali na day. Dali na. Kainog tubig. Kainog tubig ang mga bata. Dali na. Sinila si Sophia. Bye guys, bye guys. Bye. Bye.
Bye-bye. Bye-bye. Bye, guys. Bye. Na bye, guys.